Come into prayer. Langit ng Amahan, pasalamat ni sa imong pagka-Diyos. Kaya kung wala kay Diyos, wala may paglaong. Kung dili ka buhi, batay namin yung tanan, perti na siya bubutan ng ang kinabuhi o yung kalibutan. Pero napasalamat ni na di lang ikaw nagpabili niya sa langit, kung dili niyan higit ka sa kalibutan. To give us an eternal peace and to be the one that will mediate between your Father o between sa mga katauhan. There's no way na mahibalik mi sa maayong relasyon sa Amahan kung dili pa kanimo Ginoong Hesus. Mga mong ila gayon ang imong kamatayon o ang imong pagka-Diyos o ang imong pagkatao sa nga bibuhat mo ang tanan o perfectly done, you have achieved our salvation. Therefore, we are grateful, and this morning we ask that you send forth your Spirit, himuang ang imong balang Espiritu Amahan, sundo sa matag sa kanamo, o andam sa matag sa kanamo, himuang ang buhi nga moabot ang imong pulong sa matag sa kanamo. Himuang ang maghari kagayon sa mong kinabuhi, ka ikaw ang among diya, ikaw ang among lampara, ikaw ang among kompas, ikaw ang among mapa, ikaw ang among light, yun yung kalibutan na. So Father, we entrust to you ourselves and we will study of your word. In Jesus' name we pray. Amen. So in Ephesians chapter 2, ang atong title is Jesus our peace and our advocate. Nga gidalatan niya diha sa Amahan o itagahan niya access diha sa Amahan usab. So Ephesians. So basahan na to 2:14 nga nag-ingon adto sa 18. I will read in Cebuano na English diha sa atong screen. Kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo o mga dili-Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo. Lakip ang mga kasubuan o mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan o sa ingon makabot ang pakigdait. Pinagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasig-uli ngadto sa Dios ug sa ingon ni Ana, gitapos niya ang pagtinungtanay. Busang niya ni si Kristo ug isang niya ang may balita sa pakigdait alang sa tanan. Kaninyong mga dili-Hudiyo nga kaniadto dayo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili-Hudiyo, makaduol sa Amahan diha sa usaka Espiritu. So may mga getag kalinaw, ang ato din mga nawis ka ng atong palibot, no? May atong gano'n na dahil nga kalinaw. But actually, ang kalinaw nga buti hatag sa Ginoo is internal peace. Sa mga, ang kaluwasan nga iyang ihimo is internal, dili magagikan sa gawas. O ang kausaban, magagikan sa internal, sa sulod, may isa pang kasing-kasing. So, wala nga, kumuot ka o dunay kausaban, kinahanglan, magagikan din na nato. Kung natag na kalinaw sa atong palibot, kinahanglan kita mismo, malinaw. Yung tag, ay, gunas mong pamilya, samo kayo, gubot kayo. Pero ikaw nag-contribute ka sa kagubot. Kaya ikaw mismo, gubot man ang imong kasing-kasing. Pero sa dihang, ang imong kasing-kasing, na nagani kalinaw ni Kristo Jesus. -1 factor na ka, kung pila man mo kabuok sa iyong pamilya, nga dili ka makadugang. So imagine mo nga, murabag, ang kasani kagubot, abot sa langit, yan ang mayusan, na kinain na lang. Or may taga, ang imong pagkamalinawon is, magkakagibit 5% o 10%, dako na kayo ng diferensya. Amen? Diba? So, wala nga, usa na sa mga butang magsunan nga, kinahanglan natin yung naman, nga kalinaw ang istoryahan ni Kristo Jesus.
maong kalinaw sa matag kasing internal peace o dili sa gawas. So, review ta sa mga butang na gibuhat sa Ginoo. Sa dihang iyang ipakita sa simbahan, pinagi niining pulong niya sa episo, ang taas ug lapad kay niya nga katuyuan para sa matag usa o sa iyang kaugalingon o sa simbahan. Ug mauni na simbahon gimayaon ang Dios o walay lain. So, yun sa paghimo sa Ginoo ni nga mahimaya siya, masimba siya. Una is tanang katawhan, Hudiyo o Hudiyo, iyang binagsa o bira sa iyang kaugalingon. Pinaagi sa grasya. Then, ang kaning lain-lain nga pundok sa katawhan, Hudiyo o Hudiyo, iyang gihiusa o nahimong usa ka klaseng mga katawhan nga magdala o dungog o himaya sa iyang ngalan. O ang katulugan ni mao nga ang taning grupos makatawhan gihimo na niya usa ka klase nga grupo nga gitawag og simbahan. So ikaw kung nakailaka ni Kristo Jesus, kalabot ka sa iyang simbahan. Sa lain pagkasulti, kalabot ka sa iyang banay. Okay? So atong hinumduman last week nga ang mga Gentiles kaniadto layo ni Kristo Jesus kay nahimulag man taniya wa matay apil sa pagka-citizen sa Israel, mga aliens, mga foreigners man ta sa iya mga promises, wa tay paglaom ug wala tay Dios. Pero naigibuhat ang Ginoo nga pinagi sa pagbadala sa iyang anak si Kristo Jesus ang tanang mga pagano nga motuo ni Kristo Jesus nahimo ng duol sa amahan tungod sa iyang balaan nga dugo. So, tanaw na to atong topic karon. Atong topic karon is si Kristo Jesus may ato ng kalinaw o kang atong advocate. Unsa man ning advocate? Manang 2 Timoteo 5 nagsulti diha, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as ransom for all men. Amen? So ako basahon sa Silvano. Kay nalay usa 5. Kay marusa lamang ka Dios, ug usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. So ang advocator, okay, is siya na muhatag o kanang gitawagan ni sa kuan mediator ba ang katilwala na term sa kaning secular na basta kanina sa nigwilga. Kung ay magwilga, na ay mediate between sa nagwilga o sa kaniya sa kumpanya. Okay? So, kahit makita na to nga ang mga katawhan under niya, ang tagiya, nag-away na. Mosan na kita kani ato. Kaaway ka sa Dios, layo ka sa Ginoo, apan ang Ginoong Jesus, yan sa kalibutan aron magpatilwala. Mo na nga way lain matawag na mediator. Kumingon tag dunay mediatrix. Dili na siya mao. Kaya di man mahimong mediatrix si Maria kay tao raman siya. Di siya mahimong mediator kay tao ra siya. Walay lain nagpatilwala sa Dios ug sa tao. Memorize this verse. Chapter 2 verse 5 sa 1 Timothy. Underline niya sa inyong mga Bible. Why lain? So, magkilala ka abogado, si Kristo. Kinahanglan ka o sekretarya, si Kristo. Kinahanglan ka patiwala, si Kristo. Kinahanglan ka o doon mo pasabot sa amahan sa inyong mga sala, mabay din si Kristo. Siya ragod tanan o walay lain. Now, ikaduha nga punto nga itong tanawin ni karon is na giusa sa Ginoo pinagis usa ka lawas ang Hudiyo ug mga Gentiles pinagis sa pagguba niya sa nag-ulang diha ka nila.
ang hostility, ang nagparil, diha kanila, o iya siyang gitangtang ang balaod, pinagi sa iyang sakripisyo sa iyang lawas. So, anong gibuhat niya sa Ginoo? Ang katuyuan niya, mao nga, himuon niya, ang purpose niya, himuon niya, nga katong layo, may munang tuol. Okay, 1. Para ihiusa niya ang usa ka katawhan himo ng usa ka klaseng katawhan, ang Hudiyo o ang dili Hudiyo, o ipasiguli ang tanan nga nahalayo sa Ginoo pinagi sa cross. Manang ang Ginoo iyang gisangyaw ang katong nasa layo o nasa duol ang ibang hilyo. Ug tungod ni ana, si Kristo Jesus naghatag og agianan. Manang ingon siya, ako ang agianan, ako ang matuuran, ako ang ginabuhi. Siya lang ang agianan, balik ngadto sa Amahan. So kung tanaw ta sa Ephesians chapter 4 to 14 nga nag-ingon, balikon ko pagbasa. Kay si Kristo gayud mao, si Kristo gayud, kay in short wala na ilain, mao ang atong pakigdait. He himself is our peace. Gihimo niya ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga usa na lamang katawhan. So, dako kayo ang koneksyon o gihimo ni Kristo Jesus diin ang iyang dugo o ang iyang sakripisyo sa cross may naghatag o naghimo nga siya ang prinsipe sa kalinaw. Kay gibayran niya. Amen? Di ba sa mong magkaya na, magsigitag tanaw sa utangan, nga wag yung bayad. Di ba, maglagot kayo muna lang ipapreso, yung ipapatay. Correct? So, ang animosity, ang kanabang kasilag, ang feelings, kanang kaspo, kayubot, sa Amahan, natangtang. Imagine ka kung ang Ginoo may masuko, kinsa may maka-eskapo. Na maka-eskapo na? Wala. Pero ang tao masukunin mo, maka-eskapo ka? Oo. Pero kinsa'y kadlukan sa tao? Tao. Tuloy ka hadlok sa Ginoo. So again, makita na to ang atong gamhanan siya, tagiya sa tanan, siya nagpupot atong kinabuhi, nanhatang dapat makatanaw butang kabubuto niya, dapat nanhatang mahadlok kay niya, pero siya dyan pinakalis dyan natong kahadlokan. Hadlok patagiro, di ka mahadlok Ginoo. Hadlok ka kamatayon. Correct? Pero di ka mahadlok sa mapatay na to. Kung sa ka ng klaseng kamatayon, manang hangyo dito sa Ginoo, mamatay man dyan ko, no? Pero ayaw sa taong patagayo ka ng di na ko makaya o ka ng mga sakit ba kayo murag ikatiguang ka, ing na juday ka ang pain mo ba kanang dili na kay kakatolerate para sa batan mo paka sumana kung laygayon ka sa Ginoo sa klase nga sakit nga painful kaayo sama ni kalimot ko sa kahari nga yun siya paghadlok sa Ginoo na nakibawa siya nimo siyang hari tungod sa promise sa Ginoo ni Haring David. Kay linya mo siya ni Haring David. Wa siya kahadlok hala, simba siya tanang klase nga Ginoo niya. Ang giset up nga temple yung giusab, giguba, gilisad yung mga lain nga Diyos din ang hinimurang tao. Lago ka Ginoo. Di siya kalibang. Niya hangtod, mabot ang panahon nga hasta niya matinay, muhabwa, matay siya. Imagine ka na. Nga sa unang panahon, di pa biya kakaadto o doktor na hindi ka kalibang abihan ka din nga rinagi namin mo tugaw. Correct? So sa unang imagine ka, di ba kinundong ka ng siya kagin ninyo kalibangon kay mo niya, dili kay ka magkalisod ka kalibang o tanan, kalibangon ninyo kay ka, nilubot mamili, kaya kung dili mong banyo, dili mong trono, di ka makalibang, uli di ka sa inyo, halatin ko mo na ko. Isod ka, amen? Kung kibaw ka, abot yung mga itong kalibang na di ka. Matin ka din ka kalibang. Dahil ba mga tao kay kalibang? Kalibang kaya pila sa kadlaw magagwanta. So, these are things. Kanilang usalang ka-function sa imong lawas na maoy buhatan sa Ginoo nga magkuan ka, magsigan na ni.
musuffer ka. So mo na nga, we should not, kita, wag bitay katungod lagi na magsuko-suko sa Ginoo. Or, lawas ka na, dili siya himoong importante, prioridad, pinaka nahon sa tanan. So, kaning gihimo ni Kristo Jesus nga himo siyang peace is tungod sa pagbayad niya sa atong mga sala. So, ang Ginoo karon kung matanaw siya nga ikaw gibayaran na imong sala sa Ginoo Kristo Jesus, ug imong gila si Kristo Jesus, unsa man siya? Smile. Mo smile siya nimo. Pero tanaw siya sa katawo mo muduol niya o mudawat ni Kristo Jesus, suko kay nimo. Maglagot man gayta makakita kang may mana na. Di ba? Ito ba silurya pa ng mata? Maglagot man gayta. Unsa pa jud ka ang Ginoo mo sumikat sa iyang mata? Diri ka na to, masuko diri ka na to. Manana, we should not challenge God. Dili na ka challenge ang Ginoo. Sa tungod kay si Kristo Jesus malang nibayad sa atong sala. Ang iya rasang sala, ang iya rasang sakripisyo maoy fully o truly na maka-satisfy, makadawat ang Ginoo, mapuy-puy ang iyang kasuko against us. Kaya nga naman, siya ra ang nakahimong perfect sacrifice. So manang ang dugo ni Kristo Jesus kinahanglan covered ka, tinanan, naligo ka, ug imod yung gidawat fully, ug pinutanay ang sakripisyo ni Kristo Jesus. Mana nga, para nako kung atong gidawat ug pinutanay ang sakripisyo ni Kristo Jesus, dili ug di na gitaganahan mubalik sa sala. Ug tungod ni ana nga iya mang gidawat sa amahan ang sakripisyo sa iyang anak, napuy-puy ang kasuko sa amahan, umaw nang duna na kay kalinaw. Ug di lang kay nadawat nato ang gugma na ug dili ang kasuko sa amahan, kundi mismo kita nadawat nato ang kapasayloan sa tong sala ug ang kalinaw. How many of you naka-experience na kanang tawana magbisalag magkakita ka suok imong dugo? Nya kanang bisag di ka ganahan masuko pero naadyoy di jud maayo nga emosyon. Isa naka-experience ana. Wala pitapit kadaghanan, di ba? Experience ang mga law, ay, mas mesiyo, ay, lubad akong adlaw. Amen? Amen? Yan na pa yung uban is, grabe na dyan kayo, kaya di ka kita. Hala, grabe dyan nagkalagod, lubad yun ilang naon, niya sila kabangon. Kasi nakaginhawa. Grabe na sa ay, nasa kayo, pinuntahan yung kalagod. Ma-uncomfortable ka. Correct? There is discomfort sa dihang ikaw ka ng tawhana, wala pa dyan na bagit pa dyan kayo ba? Hait pa dyan kayo, waragwa pa dyan ang kapasayuan. Muna nga sa atong bahin nagsuunan, ato dyan ang responsibility. Kung ganahan ka, di ka mamatay heart attack, o di ka matakas, di ka masigit palit o tambal, bisa pa na libre patingali sa health center, sa sentro. The fact na mag-inom kang tambal o nadaghan na kayo ng mga effects sa inyong lawas. So in short, imo ang responsibility to keep your heart healthy. Kimsog. Ayaw tinudaan ng mga tao mo buhat o batik. Butan sa daplin, hatag sa Ginoo. Ngayon na lang sila, Ginoo, ako na ni siyang girelease, kaya ako na ni siya gipasaylo. Pasayluan na sa tanong si siyang sila. Ubuot ko Ginoo, maglakaw nga mali nawon imo na. Kaya kalibutan, daghan ihatag ang kalibutan, kasuko, kapait, kadismaya, etc. Imong dawato ng tanan, ang gibuhat sa mga tao nimo, ay luoy kay ka, napriso ka, na ng mga butana. Remember this, ikaw ang mupili, ikaw ang mo-choose. Unsang klaseng kinamuhi, imo kuyan, malinawon o kubot. At di jud mahimong, di jud ko maglagot. Padayon. Kaya mong kontra, di jud, muhatag isang 5 centavos para pala sa hospital. Kaya this is how we get sick. Diba ba mo yan? Di ka nasakit ka tungkol kay pertin mong paninggamot. Most of the time,
we get sick because we have so many issues sa atong kinabuhi. Daghang kay issue atong kasing-kasing. Sa may mga issue ninyo ron? Mara ba na issue nga ninyo kakadaon? Di ba? Mag-issue ko? Kasi numero ron, magpa-issue ko. Magsunan. Mara sa na-issue nga di kakadaon, pili ka kanunay. Ihatag sa Ginoo. Kung pangayuan yun sa Ginoo nga mahimsog ang imong kasing-kasing o imong panghunahuna. Kasi dihang ikaw mura kang time bomb na naa ka sa inyong balay, dinun sa magkaalata na mga tao, may musang time bomb. Kaya sige lang lang kakasuko. So yung butek. Ya, ang mga tao rin nasa inyo, magpinaga. Bisag sa gawas, nga nalay gamay ka. Lusok sa tuwi. Mga hyper kayo. Dili mga kalbado. So mga, manay ng mga, ay amo maningkuan ka nang amo man yun yung kagikan, mga hyper doon. Makita na sa hindi kayo pumuto actually sa medicine na na-adjun ni, ma-adjun na. I-practice ninyo. I-practice ninyo nga, pero pirming mo tense mo sa inyong panimalay, pirming mo gubot, manang high blood ang kanan. Ya, kaya tamis na sa kayo mga mamirang sa kayo mga tamis bakaon, pagkis kasing-kasing, manang sa mga diabetes. Dapat ang katamis na sa kasing-kasing di sa pirmi isun. So, these are things. You have the... Saan? Nakay ka? Nakay ka? Nakay ka? Sa mga butang na mabuti mo ba? Nakay? Diyan ko ka mo pilig kalipay. So, nani mo kalipay. Nakay ka? Pilian. Balikan. Nakay ka? Pilian. Kaya unsa imong kasing-kasing mo na yung kinabuhi. Kasi piliin mo perni, kung hold on ka sa kasuko, hold on ka sa kayugot, hold on ka sa kalagot, etc. That will be your lifestyle. And you will have no peace. Gitagaan na tagkalinaw. Makita na nga, gitagaan naman tagkalinaw. So sa itong family, source ka sa kalinaw o source yapon ka sa kagubot? Ay, mga kasad, mga tulo, radyo ninyo. Source ka sa kalinaw, kagubot. Sunod na lang mo sa uban. Himua nga source yung ka sa kalinaw, dili sa kagubot. So, ang Gentiles, kita ni, nga gitagaan dyan o extra effort sa Ginoo. Kailan yung good ka? Ikaw ako layo kay ka. So na, tungod sa gihimo ni Kristo Jesus, doon na tayo personal relationship sa Amahan. Gipasig uli ta. Murbag, nag-away si Ashley o si Mikaela. Ay, Ashley. Di ba, mayat kay taani? Ito ka Mikaela at Ashley. Pas. No? Ya, di ko tanawa lang, bro. Mura hatang results, dinugabay na, layo pa gani. So, ako moderator, ngayon ko, Mikaela, Ashley, Mikaela, istorya ko nila, etc., etc., mauni, mauna, inahan ng kuninyo, di pwede ang magsuon mag-away. Amen? So, kinanan mag-kinanan. Ako ang mediator, mahiuli sila, pero kinanan, ihiuli na ko siya, o hiuli na ko siya. Kagahan ako sila assurance, kung ako silang mga anak, ako ipabuhin mo, ha? Sa'yo ganin mo, nanatag sa mo, pero sakto ganin mo, nadyo may mga premium. So these are the things, God the Father, batapusan na ito, bidang na may siyang pagayon. Manang, ang kanyang taong tunay kalinaw, na kay kalinaw, magka-jive ang inyong spirito. May buong ka nga nung, okay, ilan niya, pero ka ng lights siya, minut siya, ka ng mura, kailan na kayo ni? That's the Spirit of God. Pero nasa iwan na, okay, kung kailan niya, ambag ang akong wala, akong kalag. Pero man kung na-agree something ano niya, amen? Kadaghan ko niya, nga mo pray kung ako ba ni, nauna ba kong kupong, buwan ko kailan niya, tanaw ko sa tao, sige, buwan na ko, sige, may bati niya, nga namang lain akong pagbati. So,
ampo di kamay ni anak para kay discernment man na. Kay makita adyo na nimo. Kadaghan kay fake ha, mga Christian sa fake. Ngayon sila nga Christian sila pero makita nimo sa ilang mga gawin sa later on na ba't dali mo dili kay comfortable niya kay lain jud ni siya. Ngayon na siya mga lain na mga ibuhat. So, these are the things na kita mismo makasinati ka dapat. Please, I would like you to really listen to this. Makasinati ka pakikiusa sa ubang na Kristohan. Makasinati kay ka pakikiusa na makafeel ka, ang tawanan na siya love, nalinawon siya. Di siya ka na mo, di ka sulpin ako niya, mo yun ka siya. Anak, wala na, ayaw na, kung ito na, unhagin na anak, dili bitaw mo instigate, dili mo fuel, kaya na, di mo buo kalayo sa imo, kung dili paspasabtun ka, pakitaon ka. These are people you should treasure. These are people na imo yung maduol ka, magpaduol gani ka, para mas magiyahan ka sa imong pagkinabuhi. Doon ay uban na dili pa, mas una pa kanila, pero sila, sa ilang pagka-Kristohanon dahil, bago sa Kristohanon, wow, grabe kaya ang kausaban sa Ginoo. Ikaw lang, dugan ka Kristohanon, nangapak, gihapong ka. Then, magkana ka, saan niya patuloy mo? Hindi na makakakalma na, anong mauni mo na? Then they can share to you kung sa gibuhat sa Ginoo nila. And learn from one another. Let's learn from each other. Kaya ang atong pagkapamilya sa Ginoo, please, is very, very important. Kung imo lang kayong tanaw ni nga, usa lang ni kabuluhaton sa matag Domingo, kung huwag kay labot sa ubang kinabuhi, kung huwag kay labot sa matag sa Domingo, then you are doomed not only to failure, but to destruction. Kandidato gihapon ka para nako sa impyerno. Kaya naman, wa man ka makikiusa, makiglambigit, wa ka kaya nga giusa na ito ka, diha sa Ginoo. Mana ako makita din nga, ang ibuhat ni Kristo Jesus is, gidagan niya diha sa God the Father, kung mismo ang mga Hudiyo o mga Gentiles, nga di mag-abot ka ni adto, mag-abot na. Kaya nga naman, again, tungod sa dugo ni Kristo Jesus. Kung sa may gibuhat sa dugo ni Kristo Jesus na mag-abot mga Hudiyo ang mga Gentil, mga ni gibungkag niya ang hostility o ang i-abolish niya ang balaod. Akong basahon sa 14. Kay si Kristo gayud mo ang atong pakigday, gihimo niya ang mga Hudiyo, mga dili-Hudiyo, mga usa na lamang kakatawhan, pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil na nag-ulang kanila. Gihimo niyang wabili ang balaod sa mga Hudiyo. Lakip ang makasubuan, makalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa imong makampot ang pakigday. So nakibaw last time, ang mga Hudiyo mo'y gipili sa Ginoo nga mayong katawhan nga magda sa bandera sa Ebanghelyo. May musangyaw sa tibuok kalibutan, may tungod sa Ebanghelyo. Nga dunay kaluwasan, dunay tinud niya Dios. Apan ang ilang what you call this? Pagkamatarong, ang ilang pagkamatarong was gipinaagi sa balaod sa Ginoo. But aside sa that, nga ang balaod, ang mga sakripisyo nga ilang gihimo kani adto, foreshadow na to, gipakita na to sa amahan, nga doon na dyan moabot na ultimate na sacrifice para pagbayad yun sa tanang sala sa makatauhan. Ang nakitabo na karon kay mga Hudiyo, lima na mga Hudiyo. Kaya nga naman, may pinili. Pag inayod, kamot sa Ginoo, ni suwat is balaod para mong sundon. Kami ang imanagruhan ng makalawang yung dagat, maglakaw niya, asa man may nasod nga nag-experience niya. Kung hindi kami lang. Daghan kay mga miracles na itabo nila. It caused them to be proud. Nga mo, look down sila sa mga dili. Kagets mo? Diba, the same sad sa reliyon karon? Nga, ang usa kay katao para niya makahimo siya sa
unsay gipangayo sa relihiyon niya, unsa man siya, mapahitas man siya, di ba? Sa una, o bisan nga ni karon, murag ginana asad ka, nga mas daghan ko mo reverse. Mas kibaw ko Genesis to, basa ko kabadaghan na Genesis to Revelation. Mas daghan ko na evangelizan, na nako'y discipleship, mauna, mamihap na sa itong libuhat. No. Dili sa buhat ka maluwas. Aron dili ka hambog. Buhay magkasigar mo. Naluwas ka, pinalisa, grasya. Kaya kung sa maling grasya ha, dunay ni bayad para sa imo sala. So, ang tanan nga makasabot ni ini, nagiun sa pagpulitak sa tagsa sa Ginoo, gihiusa usa ka ang duha ka klaseng tao nga labi ning garbuso kayo nga Hudiyo o mga wajud sa gangangala nga mga pagano mo na nga kita nga nagsimba daghang mga Diyos. Sa ding hiusa kaniya because God is now expanding iyang ipalapad ubot siya nga daghang magkatawhan makailan niya. Manang lagi balik-balik na ko, ikaw ba ko doon na tayo responsibilidad sa pagsanyaw, sa paghimong disipulo. Kaya kung di makimong disipulo kung di ka mo sangyaw. Ang pangutana na, misugod ba ka sa pagsangyaw? Kaya sa na ito pag-disciple ito nga tayo isangyawan. So, imo ng responsibilidad. Prove. It's a proof. Kaya imo sa nang ipadayag, ipakita din sa Ginoo nga iya jud ka kay naa kay magdala sa Ginoo one lang at a time. Nga makadawat sa forgiveness ug kalinaw sa Dios kung mahiusa sa siya sa Ginoo, then kamo na gyud ang usa ka close kayo nga kapamilya. Mo na magisunan, we need to get out from sa atong panghuna-huna. Nga kung pamilya, No. The greatest and the best family is those na imo na disciples sa Ginoo. And continue to build that relationship. Nabisa pag maglagyo pa mo sa maglaanay pa mo ministry, naadyo na ang connection. Yeah, that's being family. Kagats kami sunan. So, mutanaaw ka din kinsa man makatawhan din nga makainom ka nga outside sa mo kaning family nimo nga makainom ka kana siya kunya na siyang pamilya. Makadagan jud ko, makasumbong jud ko, makahangyo jud ko, makasulti jud ko, o makadawat sa ko kasaba, etc. Pero ako jud na siyang gitratar nga pamilya. Kinsa man din nga makainom ka, nakoy at least usa din. Okay? So, ang duwa pa ng saka sa inyong mga kamot, please, build a relationship with those you think. Muna sa ang relasyon. Kaya kung ibalik na ta atong relasyon samahan, anong di man ta, di ba sa mo pag-build ang relationship? Di ba, nag-spend ka number 1 time. So, pangutano na to ang time na to, asa man ang atong time, naaba sa atong Ginoo, nasige ba tag-istorya sa Ginoo, nasige ba tag-pangutana sa Ginoo sa tanan natong gibuhaton, appeal ba siya sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, sa atong negosyo, sa atong pag-eskwela, appeal ba siya? O siya appeal? Sumaw na. Muna, ang kadaghanan na to, mura gihapon na din naglingkod kada usa ka kahalublang. Usa ka kahalublang, usa ka halublang. Ang tanang tao, di ka ka-relate. Nakutob lang ka sa, hi, kumusta? Nakutob lang ka sa ganun. Pwede rin niya, shake hands na tayo after na wag ko ilambot mo. Please, you're a loser. Pildiro jud kay ka, kung inaanamin mo ginaya. Mga gani kay pamilya, di ba pamilya? Sige tayo nga ay, sa amo manggod, di ko kasulti sa akong problema, sa amo manggod, di ko ka pamutana sa amo manggod, ganun ay, mutana ka, yung nakay problema, kasamaan may nung ka. Kunya, we carry it along na na-Christian ka. Uy, dapat wala. Hindi. Na-Christian ka, waka,
sa atong family wa ka anak, this new family nga gi-create sa Ginoo is your best family. Ug wa jud na buhatan na. To really spend your time to know the person and build relationship with one another. Kaya nga naman, ibaw mo kung saan ano wa di kabuhat niya. This is God. This is you. Ay mo relationship sa Ginoo, wa man gud. Okay mo na hangin mo. Kung makita ng tao matag Domingo dinhi, niya ko to mo paminaw nako. More or less sa kailaran mo nako. Pero kung kailan sa inyong mga kauban sa masjid ani. Kung sa naman mo sa kasimana mo kita. Hindi pa yun mag-istoryahanay. Unya, kutob raman ka maminaw sa Ginoo, pero di sa di kaganahan mo sunod. So, nagyo mo relationship. Kaya relationship is two-way. Okay? Two-way. So, ang Ginoo lang ang sigighatag nimo, pero di ka muhatag balik sa Ginoo. Yeah, how about this? Ang relationship niya to sa ibang mga tao. So, kung makita na to, relationship is about the cross. It's about the cross. Kung bulay o pa imong relasyon sa imong pamilya, kaya bulay o pa dyan imong relasyon sa Ginoo. Kaya asa mga kapirmi mo ma-practice ang imong relasyon sa Ginoo? Di ba sa imong immediate family? Correct? Dili. Sakto, dili. Ikaw mo mapili mo po yun. Yan ang pinaka-greatest na pag-check kung ikaw ni improve, ni mature, ni tubo, ni ugdang, diha sa Ginoo. And that's why we cannot convince our families who God is. Kaya mismo sa kami nabuhi, nakita na prueba bisa naman. Granting, lisod man dyan na atong family na atong girahon sa Ginoo. Di lang sa kapagpus nila kay take pa nag 10 years or more, 20 years pa kahaon na pa na sila makonvince na usap ka. Okay? Pero everyday dapat kakita sila. Makita nila nga naakay mga katawhan nga imo na influensya sa Ginoo. Kung ano man na-influensya man niya, ano man siya, kisang nilayan man niyang mga barkada, lain man niyang circle sa iyang friends, kanya akong mamhod, kanya akong iyaan, kanya akong mama, kanya akong papa. Kato yung mga friends sa una, sige ito, inom, chismis, etc. Sila. Magpuyo sa pirmi, wakos lang makitaan na mag-ampo sa kanunay. Kung sa mga problema sa panimalay nila, ilang ampuan o muulit sila, nga hapsa ilang kasing-kasing, kay nga to ilang gibukbok together sa Ginoo ang ilang mga problema. Dili sa kayo magtapok din para nasa chance ni nga makapanglibak sa siyang bana, makapalibak sa siyang anak, maglabak sa siyang asawa, dili. Kundi, ano din mo problema? Ay, dumagi. Tudlo iyang matagusa. Kay gibuhat na lagi ni Kristo Jesus ang kalinaw. So, anong kalinaw wala binha? Anong gugma wala binha? Anong pagpailog wala binha? It's because what you can spend of time sa Ginoo. Manang buda si Diyo po may suunan. Spend time with God in reading the Bible, in really praying, kung tanang problema, ilang kayo sa Ginoo. Wala ang Ginoo, mudawat yun. Libre pa yun. May bayad. Hindi ka kilanan mo ko sa kalugar para imong ibukbuk sa Ginoo. Because wherever you are, asa nga situation, you can cry to God and just tell Him, Ginoo, galisod ko nini. Di na ko kaya, tabahan ko ano. It's because we don't go to God. Ato kaya punta sa mga friends nga, para na to, dito siya nga friend, kay ano man, musul-sul man, o mutabong pa man, o daot sa atong gikalagutan. Di mataganahan, o friend na, moingon na to nga, ikaw ang muusab. Ayaw pa-expect siya muusab. Kaganahan yun ta, naningon na, misery loves company. Mo nang sa atong paglakaw sa Ginoo, when you have a problem, don't expect sa mga tao nga nakasabot
nga ikaw ang dapat mo usab na masimaso ni mong likod bitaw, bati din yung asawa, bati din yung bana, bati din yung anak, bati din ang maunay na anak. Kung saan na yung gibuhat, na maglagot ang siya, pangutan ang sa ka. Kami ginani mo siya, inani sa ko, ayaw bossy. Mag-usab na kita. Labas siya kayo, dawa ka pinagitubig. Ngayon, ginabas sa tubig niya. Amen? Pining manaling mo siya mapawang pinagi sa imong paglagad tubig. Mag-ingon na siya, oh, tarong ka, basa na ka Biblia, buta na ka, kuana ka, gabi niyo ka, tudyog ka, sigurado ka, kibonagin ka, mampog na ba mo, matid mo langit. You take it in and at the same time give it to God. Just receive it and give it to God. Mangutana jud ka kanos ako mo abli sa akong baba, unsa akong isulti ko mabli ko sa akong baba, para akong kasing-kasing nga nagtingkad gud Ginoo, tabangi ba kung utok nga nagunaw-na sa na ako paglugit na yang matay. Tabangi ko Ginoo. Hilayan ang dagat sa utok ko, naghilom na ko diri kay di ko ganang makasa. It's a big struggle inside our hearts, and that's where you practice peace of Christ. The peace of Christ. Di kami nga, peace be with you, peace be with you. Peace be with you. Pagdumot is not peace. Sumaunin nga, hasta ang balaod, gitangtang sa Diyos, kay ang balaod makahimo na itong mga proud. Kung nidawat ni mo ang tanan nga gibuhat ni Kristo Jesus, kung nahiusa na kasamahan, ang balaod sa Diyos, automatic na magawa sa imong kasing-kasing. Automatic na malipay ka sa balaod. Dili kayo murag, subad ka sa balaod. Subad ka sa balaod. Kung gawa sila na siya. Kaya mismo ang balaod, isuwat sa imong kasing-kasing mo na ingon sa Ginoo, I'll give you a new heart. Kung ako isuwat ang imong, akong balaod sa imong kasing-kasing mo, na ang atong mga maayong buhat is only an effect or a product sa atong nausab na kasing-kasing. Dili kayo magpakita kag gila sa mga maayong buhat, pero yung kasing-kasing, wakag yun ang isip ko. So, may gusunan, remember sa, dili ato ang katungod sa usab sa kami. Pero imo ang katungod o imo ang responsibilidad sa pagbag-o o pag-usab sa imong kasing-kasing. Pinaagi sa ang Ginoo mo, Lord, work sa akong ginabuhi, work sa akong ginabuhi, work sa akong ginabuhi. Nagtanang bati, imong ihatag sa Ginoo para ilisan niya sa mga nindot nga mga butang. So, mao na magsunan. So, unsay dividing wall sa atong family? Usa atong makigrelasyon gaya din. It's because kita mismo nagutang kagwal. Iguba na nagibungkang na nasa Ginoo. Mo nang budasi kus matapos na nato get to know another person before even you leave. Naghimuta din nung dumo sa una, naghimuta din nga natay mo coffee para magiging awan gire kung man nato din mura la jud business ang atong pakig relasyon sa Ginoo. Mura ta ni sa classroom inig kahuman ug sures maestra dapat magawas na ta. Okay, manakamo sa uban ay sa mo kung ihana sa kay mo inyo na pamawa ng lingkuranan, that means pagawas na sad mo. Ayaw, spend some time with somebody. Talk to somebody. Okay? Mo na nga ang Ginoo sa iyang pagpadala sa iyang anak, girisolbar niya ang conflict sa wider spectrum. Kung gisulbad na sa Ginoo, then dapat nasulbad na unta diri sa kanato ang mga bati ng mga panghitabo o mga relasyon. So, balikod ko, kung wala ka dyan na marisulbar, kay ikaw mismo, wala pa ka magtinunanay o relasyon diha ni Kristo Jesus. So, sa iyang paghimo sa duha na mahikusa, may igsunan, nakita na to sa mga kasimbahanan na gitukod ni Pablo.
nga ang mga Hudiyo, alas gyapon sila gyapon superior. Di mo mga believers, di mo magtotoo ni Kristo Jesus, kundi mo patuloy. Nasa yung mga kasimbahanan garon nga attach gyapon sa balaod. Para nila daghan kay sila og requirements ang Ginoo ni require na. Dili mo tinuod magtotoo ni kundi mo mag-speaking tongues. Bisan mo tinuod nga magtotoo, kukubre gyapon mo. Grabe sad na. Di mo, kaya naman, prosperity doctrine. Kaya kung nanakas Ginoo, madato ka automatic, sure. Ang mga sex Pablo ang madato. Supportahan lang sa kadugayan, kung magmuandan siya, tabaho siya, naman, magbangsang niyo pa siya. Si Christ Jesus, the first place, dili dato. Kung datuon ka sa Ginoo, may katuyuan sa Ginoo na. But make sure, iyan ang katuyuan. Dili na imong gusto, nagana kung madato ko, in the idea, mublas mo ko sa ministry. Ang Ginoo makinanglan sa mga kwarta. O makinanglan sa mga kadato. Ang Ginoo na kinanglan sa imong sinas. Nga matinong ano, iha kaniya. So, nga, kinanglan mo, ila, kung mudawa, yuta ni Kristo Jesus, tinud-anay nga atong Diyos. Kung ato yung pangayoon, pasayuan, sa iyang mga sala, sa atong mga sala, kung ato yung dawaton, ang iyang gugma o palinaw, ipapasaylo ang usap, aron andata mo pasaylo sa ubang mga katawhan. So, kung ang kaluwasan, grasya, then kita mo exercise yuta grasya, sapag ang atong pagsabot, o kanang diday mo musuko, taso, lumayo. Pero wala nagpasabot, nga ang tao nga makasala, walay consequence sa iyang sala. Ayaw yung kwa, wala nagpasabot ha, na imong ipasaylo, why consequence, na ayaw na consequence, pero imong ipasaylo. Kagets dati na naman, di mo na tinud-anay nga katarong, sayop na. So, blessed ba ta? Nagipilit ta sa Ginoo nga makailatan niya gawas sa Hudiyo? Blessed ba ta? Yes, dili. So, kanya to layo ta doon na ta. Kanya to atay labot sa promise sa Ginoo, sa mga panalangin sa Ginoo karon labot na ta. Everything nga gi-promise sa Ginoo sa mga Hudiyo through Abraham is ours. Unsa may gipangayo na Dios sa Ginoo para kalimtan ang iyang promises, iyang panalangin mahot nimo. Sa man gipangayo sa Ginoo? Obedience. Pero una ka maka-obey sa Ginoo, kinahanglan doon na kay relationship sa nagpakamatay sa krus. Yawa naman siya din si Kristo Jesus. Sa dihang dawato nimo sa tupang kasabot ka, kinahanglan doon na kay nindot intimate, imo dyan ang i-build up imong relationship, samahan, o imo sa nang start o build imong relationship. Ang sayon is in the family of Christ, going outward. Amen? Ano mga amigo kasi mga kontra na napamasayon? Labi na kung wap adyo ka kasuway, manamudasig ko kaninyang nagsuunan. Suway sa dinhi, sa center. The people of God, the church. That's why the church should be very, very part of your life. And all the activities should be part sa gimuhaton sa simbahan. Muna akong sige plastic. Pero alagay, maragwagay kung nakasagot ko gadanan din yung tangganan mo okay. Mudasig lang kung may isuunan ninyo na naubuan niya kung nga nagkapita. So, ang pangutanan ni ini is, kung kanya to, kontra ka sa Ginoo karon amigo ka sa Ginoo, pila naman yung amigo? Sa church, sobrina. Kung nana mo ang kalinaw sa Ginoo, ang pangutana, ikaw ba sa dayong ka sa kalinaw sa uban? Ikaw ba nakabuild ng relationship sa uban? Kung ikaw ba makakita ka gaaway, hindi na ba ka ma-affected sa imong kontra? Kung dili ka luoy na, dili ka sa unang amron.
Kundi may nakatuluyan niya eh. Ang hindi siya kailas Ginoo. Na Ginoo mo ampo na gani ka para niya. Di na ka magkagot yung nipol sa kalagot na nawa siya din sa matubangan. Kung nana na nga change, praise God. Pero kung wala pa na nga change, nagsuunan, I really ask you, please, start, sugdi na. Imong relasyon samahan, o build ang relasyon sa matag usa, o be involved sa mga binuhaton nato karong binhi isip simbahan. Usa ka butang nga akong hinumduman, paghimo o constant conscious daily constant makanunayon, conscious, ikaw mismo nipili ka nga mao ni akong buhaton, daily pa jud na siya, obedience. Diba? Buhata. Pilia ang Ginoo. Pilia ang iyang paghari. Pilia ang iyang pagka-Diyos. Unahan, Ginoo. So, sa manang imong choice karon, Ginoo, aron mo daog ka. Imong kagalingon, kalibutan, pilihan. Let's just close in prayer. Father, nagpasalamat mi sa imong pagtudlo, pag-remind na nasa kanamo, na kinahanglan din mo dudot da kanimo mo build mo intimate relationship with you. Kung himuasan na Ginoo nga kami magsugod nami o ila-ila, magkabot, makikiusa sa ubang mga Kristohan na Ginoo. Nga mo go out of our way ni para makabuild may relationship. Tabangin niya na rin. Pagkamahan, naghangyo sa mi na imo ming remindan every day sa paghimo o makanunayon na constant conscious daily choice of obedience. So Father, we give you praise and we give you thanks in all of this. In Jesus' name, amen. Now,